Ngayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Karong duha ka adlaw na lang 2026 na. Halino na sab ang mga lingin nga prutas nga subay sa tinuuhan maghatag og swerte. Gani dagsa na ang mamalitay niini sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Atong sayron ang ulahing katikaran didto sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, karon pa lang dagsa na ang mga mamalitay o prutas dinhi sa Bangkerohan Public Market. Ilabi na tung gusto mo palit og mga lingin-lingin nga prutas kay ugma bisperas na sa bagong tuig. Pero pila kaha ang presyo atong sayron. Ang mga Pilipino dugay na nga gatuo sa tradisyon nga mag-andam og 12 ka managlahing lingin nga prutas sa lamesa atol sa medianoche para sa New Year. Kay magdala daw og swerte. Ang 12, nagrepresenta sa 12 ka bulan sa tuig, samtang ang lingin mao ang kaabunda. Pero kumusta pud kaha ang presyo sa mga lingin nga prutas? Dinhi sa Bangkerohan Public Market sa Davao City, nagmahal na. Ang Chinese melon, 60 pesos per kilo. Bayabas, 150 pesos per kilo. Mangustin, tag 100 pesos per kilo. Ang apple, tag 20 ngadto sa tag 35 pesos ang buok. Rambutan, 100 pesos per kilo. Grapes, 200 ngadto sa 250 pesos per kilo. Ang avocado, 250 pesos per kilo. Pomelo, 100 pesos per kilo. Ang lansones nga longkong, 300 pesos ang matag kilo. Ang kiatkat, tag 80 pesos ang pack. Melon, 40 pesos per kilo. Ang pongkan, tag 10. Ang snake fruit, 200 pesos per kilo. Naapoy nakapak na daan nga mga lingin nga prutas, tag 450 pesos. Ang chiko, tag 5 ngadto sa 10 pesos ang buok, samtang 80 pesos per kilo ang marang. Mas okay ang dagan ron kaysa itong isang adlaw. Si Mary Grace ang usa sa mga midagsa sa palengke aron mamilig lingin nga prutas. Wala pa, kulang pa siya kaya ang traditional fruits is 12 kabuok para sa New Year. Sa imong pagtuo, ma'am, unsay mga makahatag ani kuan sa para sa New Year? Good blessing sa 2026. Pero kining sinanay na malituod og lingin nga prutas para sa New Year apan wala nagtuo sa tinuuhan kalabot nini. Wala man nakadepende sa lingin-lingin, sa bilog-bilog. Ang grasya sa Ginoo, ang nakadepende ta kung tagaan ta og grasya sa Ginoo. Inubanan sa pagpaningkamot. Sara, makita niyo din sa kuang likod ang usa ka lane no sa Dalang Pichon gitugot na nga okuparan sa mga mamaligyaay o kining mga prutas hangtod na sila ugma December 31 sa celebration lang na no sa kining New Year labi na mga namaligya og mga lingid-lingid nga prutas gani tungod na heavy ang traffic gikan din sa Marfori paliko sa Pichon Street. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.